nga motorsiklo nga gidisenyo alang sa lisud nga kahimtang sa dalan ug bug-at nga mga karga. Ang Barako Do 175 gisangkapan sa usa ka 177cc nga makina nga naghatag gahum ug kahusayan nga naghimo niini nga angay alang sa lain-laing mga katuyuan sa masaadlaw-adlaw nga pagbiyahe serbisyo sa paghatod og komersyal nga paggamit. Gipabilhan sa mga riders ang ligon nga pagkatukod komportable nga pagsakay ug mubo nga gasto sa pagmentinar nga naghimo niini nga praktikal nga kapilian alang sa mga nanginahanglan usa ka kasaligan ug episyente nga motorsiklo. Cash price 91,000 pesos, down payment 7,790 pesos, monthly installment for 3 years 4,314 pesos, for 2 years 5,631 pesos, rebate 500 pesos. GUD Moto Trading Incorporated, Kawasaki Crib, AC Cortez, Cambaro Branch, Mandaue City, Cebu.